Dauman Falls. Tangoy lang sila. Rod. Oh, video boss. Ho ho ho. So hello again mga wapapips. Biyaheng Tatoy again and boss Tatoy Nana Pudri sa Rojas. So karon laglaag na pud si Tatoy. Laglaag. Kami diri sa farm sa among kauban nga si Boss Kyle. So adto na to. Ug sabay ko. Ha, hangak na. Kay layo-layo pud ba mong nabaklay. Ayos kayo. So manguha mi og butong, manok, og tanan pa, og atangi. Sabay ko. Tara. Ano gwapo? Uy. Ano gwapo? Predikan na dire? Predikan? Oo. Ulan ba kayo? Grabe. Thank you. Naabot na gyud may pila ka baktasan. Grabe. Ug kauban ang mga tropang putse oh. Nakalaan na na sila. si Tatoy sa mansyon ni Don Kyle. So, atong saka na. suruyon, tanawan nato ni Dere. Saka na, kay So, muna ilang pagpayag farm nila ni Dere. Unsa man next Mga manok, pero tindaghanan sa mga manok Dere. The best kayo. The best kayo. Ayos kayo. So, na mga trupa na to. Oh. Tanaw po mi Dere, kaya na ay fish pan. Fish pan, manok, saging, butong, uguban pa mo sa tripping na mga neron. So, mga meron. Plano ni Papa mo kami may palipyo. Kumuha na yun. Fish pan nila. Ginalabtan mong dahil lahang ano. Diyan ito. Amo ni ginapakaw mo sa tilapia mo kay. Den. Ara. Wala na gira pa. Diba? Wala ta sulod tubig di. Ara amo na yung tato. Nagpa sinso may klubi. Lubog ang bispan toy. Hadlok lang dire kay ang tubig. Gina to. Pwede na. Saging mo yaboy. Wala guys. Guys. Managyap kami guys. Mabor man ibring. Sige na mas. So ayun po. Mga ta, it's back. Oh, isa pa lang. Ra oh. Dagko daw niya. Fresh from air. Ano na anak pa na. Buto pa lang na buto. Upa pa lang na upa. Dirikan. Dapat. Sudah na to. Tulong ko ta.
Ya, diri ka mo yung Ay sus, install. tura oh. Tura. Lagyan. Ay, tara pre oh. Tara pre. Ay sus. Wala na pre. Okay na? Wala na. Matulog na ta. Nanaaraw eh. Dito ka. Ano sa mabagtira na yung mga muskit? Mangikot ani. Uy, diri ka sa tumoy sa mosquito yo. Ayaw na, duwar ta. Na, na. Ano ba? Tumoy na. Asa man na to? Ano ba? Pero jud ta maayos ni. Reo. Non. Ako naman nakita. Diya ka. Ano sa Sinis lanting. Di tamaki ang gilid para Tamakay ang gilid. Isulod din sa kapil. ang gilid ba dito Oh, natapon na sa baba naman kagilid. Wala siguro ni dito sa makilala. Dito toy. Ikaw toy. Di ako sa... Dikit silalo mo. Nako kayo. Maglusot na sa dalan mang isda. Dili ka na. Tara na ka. Ay, gagi. Ay sige na, susana to. Sana. Puno na sa hugaw ron. Dali akay. Dali bawa ko na Alex. Magtuyok-tuyok. Tidalom ta. Na dagko lang yan ni. Dali ka natulog pa. Itoy. Ayan na. Skillet ko ako sa nasplay. Dito ka skillet to. Hindi, pag duwa lang nakatao, hindi mo na pwede. Tatlo dra. Kabalo ka na, dili. Hindi sig malulix. White ako ano. Itoy. Ayos. Gani. Ay, sus. Ayun. Tiba. Beb, ako tayo. Si Alex. Alex. Pagbalik ko. Dito ka muglen. O kaya dito. Sige. Dito bigasek. Para malipong sila. Lo. Na, anak ni. Tapos lutawan. Ay, puro Alex oh. Grabe, mauli mo ko. Kauna ba ito? Sige, hindi ko ang lalit. Di ba skilled ba? Wala tulok. Oy. Madlok mo kung sikop. Masih may... Wala na ang isda. Toy, asa toy? Nainay toy. Ito be? Pataas be? Bilang toy. Ipungon tanay sila para isla yaw dagan. Okay, kurang tamakan. Lainaw eh. Matamakan mo pre ba? Dagan jud. Ato. Dasi litre to. Tro. Ito eh. Ano do? Tuloy itsay. Labay ra. Ay. Dapo mo gusto niyo lipungon man ay ba? Hindi ka balo. Magrota ta sulod adlaw. Pabuang-buang lang ka mo. Dai na rod. Doro to, video rod. Itsa diri. Ipanglabay lang. Video. Video doon eh. Oh, hala rod. Okay. Labay lang. Video na eh. Usa man. Kain. Labay. Oh. Napa, balik. Balik na lang kamay yun. Oh. Hindi ka. Sige. Tara. Woo! Nami nga trek ni. Butra, may kuha ko kayo eh. Usa mo lig. Adlok ko ba lig. Ay! Pagamaya pa kayo. Oh, sige. Hindi pag napaka, sunod na laog kong. Ay, Paati. Sige na.
Glenn, sa gilid lang mo Glenn, kaya naas lang gilid. Puro lao na Rolex. Kamot lang. Sige. Sa gilid mo to eh. Oh. Sa gilid to eh. Dia parang alik sa skilid mo pero tila luma na. Kaya ka boss. Carry. Tuyok na relax. Pagani oh. Kana mo yung pispan? Hindi, damo sabay. Sirap. Oh. Kana to Rod. Di na Rod. Yo. Kuha to baldi, kuha baldi. Kuha na ito baldi dito. Aray tunay. Kaya kuha na tanan. 2 kilos na dito. Basta wala makalinta dere. Ay sus. Wala man ako rug mayara kay kagat na. Kuha na linta dilik kay. May net man na dito nga ano kasulod. Dinagana yung ito. Ito mo lang mga piso na pre. Desa. Piso? Piso. Ay, lang pre. Siyang nga to pre. Ay, siyang iba. Maligo lang ito sa pa. Ano sa? Dali ang yan na to no. Dagang kay Similya oh. Yeah, ay kita sa mata. Ayun na, uy na. Dalang patawad. Kuha, kuno karpa. Karpa. Yan. May karpa din. Kuway lang nakawat. Uy, ano? Bigyan mo sunod. Oh. Kusang loob na. Ara, ito eh. Dito. Isa. Gi. Tahu pre mo na pre. Padula na. Wah, good idea. Mga 2 kilos. Oh, duha ka libot pa. Kamu na sa tama na na. Iwas 2 ka libot eh. Patay na niyo. Ha? Oh. Ha? Sorry. Yun sa ni mo ni. Yung bisan. Wala tinay. Wala tinay. Lukoy ka naman. Oh, bakit si Glenn ba? Ano yung tinay? Tabog lang. Nakahagod siya. Sa expo? Hindi sa ano eh. Doc, ano ba yung mabuting nagdulot ng tubig ulan sa mga manok? Kao na. Oh, mga bisaya. Asang atik ninyo. Nalala, di kabalo. Sige, inyata lang ilalom. Kung may atik may tikal mo. Ana yun. Sige, inyata ang ilalom to eh. Hoy. Dito spiak. Ayaw pre, sige gilid agi pre, gilid agi. Una na isulod. Wa pa may kasugod. Dala may kuha oh. Ha? Dala may kuha. Be? Ah. Okay. Oh. Be? Dala may mga bisaya. Wa pa may kasugod. Dala may kuha. Sige, gilid agi, gilid. Duha na tong kuha oh. Nonoy, birada noy. Dahil nonoy. Kakao presko ba. Duwag ako mamanukan dayo. Gi, bira. Bira toy. Una pre, una pa ring Glenn, una. Una, ana. Sige. Toy, nainay lang toy. Para maulay ka diya toy. Sige. Grabe po. Grabe po dahil mo mag ano no, sa harap no kayo. Mubalod yun ang tubig, dagko yun mo no.
Ah, balod. Gabalod ang tubig to uy. Oh, gabalod to yo. Sige, gilid. Ichay rod, ichay bukong doon. Ichay. Hindi ya, ichay. Ah, grabe yung mga Bisaya. Gaya, magayo. Yay. Alex, naniko po din mo cellphone, hulog. Ah, why gid ko ha, Bisaya. Be. Madamo na di ba? Ay, sus, pas mangil lang gawas. Wag yung isa. Nanggawas daw, nanggawas. Wa, may nisulod. Alangan. Ano sabi mo gawas? May isa. Way manasin mo. Gaitlog ipon sila. Pila nang nakuha? Pila? Way gid sila sing nakuha. Uy. Dalian nyo dia, murag dugay man. Hindi, isa lang na nila tanan niya ano. Hindi makaya oy, makabuhi. Asang Bisaya. Asang biyahe tatoy, be, video na to, be, dul ito na to ni. Paduula na to ning biyaheng tatoy. Toy, tubang toy. Say hi to tatoy. Ay, tatoy. Agi, abanti, gilid, agi, gilid. Sige. Sige, gilid, agi. Kung saan ninyo na musket? Hoy, huwag mo na lawin sa musket. Sige, abanti. Dito kayo, last mo. Sige. Bukat kayo. Napasabono na yan na. Napasabono na. Puno na kayo, gago. Puno daw glapok. Puno glapok. Ito, grabot din, bugatan na pre. Parang Alex, tagko kay mga premium. Premium kinananan di ba? Hag pre, premium. Maka-grower naman grown sila. Ha? Asa man yung kuha, be? Be? Ha? Ay naa jud ayo. Na. Gawas to eh. Natoy. Siguro to pa eh. Gawas eh, daghan. Natoy. Nay bagong buto to eh. Ay na isa dako. Durod na durod. Durod dito. Tama to dito. Tama. Asa mo video ni Mira? Oh. Kulik. Gawas pa eh. Marag Isa-isa. Lex, ang forma ni Glenn ba murag ultra pack ka. Statoy po. Excel ni Statoy, Excel. Gago may ito eh. May garaw. Amo sa ban mo. Narot na niya kaon. Yun sir mo. Suba. Gapuwag kamera sa Alex. Tara, Ibalik to ba eh. Saya to mas milya ba? may balik to. May dagko. Suon, puhon pa na. May balay na ko siya. Di, ako pa hindi. Reserve na, ipasa tayo. Ganda mong lalaki! Ay, Ay, ginang ko sa konde. Dito eh. Giyawa na po. Ari gili kay lo. Tumayaban no? So, ayun, pauli nami. Nakakuha nami o mini fish da. Mini lang siya kay gagmay. Pila lang ang dagko. So, kato fish pan to sa mong kauban pero sa mga kenal lang to sa mga kenal. Nato ang klase sa mong kanal. So, among gi pabaya sa yahang kenal namo.
Muna, moro to, gamay raman nag-grow. So karon magsugba or magluto meron sa mga tirada o putahe. Uy, apit! So, lakaw nami, gutom na si Tatoy. Daot ano naman na? Kulang naman na. Ilan na nagdaog? Ang presidente Lene Robredo, Vice Presidente Kiko Matos Pangilinan. Let's go! Okay, usab ta. 1, 2, 3, go. Ang presidente Lene Robredo, Vice Presidente Kiko Matos Pangilinan. Let's go! Ada rin, nagkantar ko eh. Ang presidente Lene Robredo, Vice Presidente Kiko Matos Pangilinan. Let's go! Ang presidente Lene Robredo, Vice Presidente Kiko Matos Pangilinan. Let's go!